Musulod ko sa seminaryo niadtong Hunyo 1995. Na-ordain ko, dinhi ko nag-eskwela sa San Carlos Seminary College. Niya pagkahuman diha, 3 ko katuig nga nag-eskwela sa philosophy. Gipadala ko ngadto sa University of Santo Tomas Central Seminary para adto ang akong theology. Og didto ko nahuman sa akong theology og na-ordain ko pagkapari pagka June 22, 2004. 9 katuig na ko eskwela niya, 40 na akong edad ato pagka-ordain ako. Karon kay 18 naman, dali ra kayong kwentahon. Ang una na kong assignment pag kahuman akong ordain atong June 22, 2004 mao ang paghuman sa akong degree sa licentiate sa canon law. Mao tong nibalik ko ngadto sa UST o nahuman ako pag ka 2007. Eh, kani laging bugo-bugo ta, dugay kay mahuman. Unya nibalik ko dinhi, diha ko gibutang sa SPFY, Spiritual Pastoral Formation Year. Ang mga formators mi sa mga seminarians nga hapit na mapari, mga 2 na lang katuig mapari na kami. Maoy ako, usa ko sa mga formators ug usa ni sa akong mga buotang estudyante. Nganong di man mo motuo nga kabuotan ni Father Arnel? Unya pagkahuman sa 7 katuig, pagka 2015, gibalhin ko sa prison ministry sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate ug diha ko ga residence sa Santo Rosario. Nya dayon gibalhin dayon ko dinhi pagka 2019 August 6. Mao ni ang akong unang parokya as kani ganing pari. Una nga hinaot unta nga niining akong naagian nga mga lugar o mga assignments, hinaot unta nga jutay ray nagmahay, may unta og galabi ang nalipay. Sa inyong paminaw kamurong ni adinhi, pila ka buok nagmahay? Taas ang kamot. Ay, salamat, wa manimba. Kamo sad pa karon ingnon sa mong nalipay. Kanus-a man makalipay ang usa ka pangulo sa iyang katawhan nga giatiman, sama namong mga pari, mga obispo, mga hari? Sa unang pagbasa, ang pari maoy unang nakakita sa paagi aron malipay ang mga tao. Ug unsa man na ang basahon gikan sa templo? Ang templo nga tinud-anay tuas langit, nya nanaog ang templo dinhi sa yuta nga mao si Kristo. Gani ningon si Kristo, "Gub-a ninyo kining temploha ug ako ning tukoron sa 3 ka adlaw." Ang iyang lawas iyang ipasabot. Nya kadtong basahon didto sa templo nga nakit-an diri sa atong unang pagbasa, pulong tos Ginoo. Sa dihang nakita sa hari, iyang nabasa ang pulong, naguol kay siya og iyang gigisi ang iyang biste og iyang gitigom ang tanang tao og gipabati to niya ang pulong, og silang tanan niingon, "Sundon gyud namo ang pulong, ang kasuguan sa Ginoo." Kitang tanan, bisan kung saon natong paningkamot, basta nasimang ganita sa pulong sa Ginoo, di na kita makahatag og kalipay. Tinud-anay gina. Bisag kamo mga gidikanan, bisag di na mo hapit mga tug, siging trabaho, siging pangitag kwarta, pero wa na mo nagsubay sa pulong sa Ginoo, kanang inyong anak o kanang inyong kuyog sa balay, di na gina malipay. Pag naog bitaw ron nako, lipay kay ko kay nagpundok ang ato mga staff dinhi na naay mga uniform nya, ila de kong gi-greet og happy anniversary. Ana, lipay sad ko. Nang lipay ba kana sila, wa ko kibaw. Basig na pugos lang. Pero tanaw nako sila mga naong, malipayon man. Pasalamat sa ko sa Ginoo, "Lord, salamat nga nakalipay. Nakatuman ba ko sa pulong sa Ginoo?" Naningkamot pagtuman. Pero gamay pa kaayo kog agi. Karong adlaw, naa sad tay mga optional memorials. Kani sila si mga martyrs nga si John Fisher o si Thomas More sa England ni sila. Gipangpatay ni sila ni Henry the Eighth, King Henry the Eighth, katong nakig-divorce sa iyang asawa niya, gisupak sa mga ani nilang mga pari og iyang chancellor, gipatay niya. Nya naa sad tay santo nga si San Paulino Sanula sa kaobispo. Kani sila mga modelo ni sa pagtuman sa pulong sa Ginoo niya. Matud pa ni Thomas More, usa aning mga martyrs, ingon din siya sa dihang giskedyulan na siya nga patyon ba ni Henry VIII, hatag siya suwat sa iyang anak. Ingon siya, "Makasasala man kay ko day, angayan sad ko nga patyon. Mao nang nagpasalamat kay ko sa atong hari nga maoy nihimo og pamaagi aron malimpyo ang akong sala. Og lipay kay ko nga iyang limpyuhan ang akong sala pinaagi niining kasakit nga iyang gipahamtang nako." Nindot, no? Awa mo nindot ti ana. Ang iya bang realization ba, makasasala kay ko. Nya naa may nipaantos niya. Nagpasalamat siya kay instrumento sa Ginoo para paglimpyo sa iyang kahugawan. Imbis masuko siya sa hari, nagpasalamat na noon. Mao nay kinabuhi sa mga nagtuman sa pulong sa Ginoo. Kamo mga bana, sigihan mo'g away sa inyong asawa. Moingon mo, "Makasasala bitaw kay ko. Salamat sa paghatag, Lord, ha, aning klases asawa nga murag tigre." Ana mo? O magsige mo'g mahay. Klaro anang mga naong ninyo. Labaw na ni mga asawa, pananglitan ron, ang imong bana, mangulata gid nimo. Mubuwag ka. Or moingon ka, "Makasasala jud kay ko, Lord. Salamat nga imo kong gitagaan og bana nga mulimpyo sa akong sala. Perti nang laguma sa akong naong. Pero limpyo na akong kasing-kasing." Oh, kanindot ana, no? Hasta mga anak, kamo mga anak, inyo mga ginikanan kusog kayo mga saba. Ingna, "Makasasala kay ko, Lord. Sige lang kog duwa aning computer. Sige lang ko aning tanaw kay ko aning mga porn. Ana, nya tapulan kay kos tanan. Salamat nga gilatos ko sa akong mama ug papa. Perting daghanang labod sa linatosan. Ya pay nang labhag sa akong." Ayaw kiha-kiha dito nga child abuse, child abuse. Ayaw. Ingna, "Salamat, Ginoo, nga imo kong gilimpyuhan." Ano? Anong mura mamog dili makumbinser? Tanawa ra gud si Kristo, wa man na siya sala. Pero iyang gi himo ang iyang kaugalingon nga sakripisyo. Ug mao kana ang kinabuhi sa usa ka pari ug sa usa ka pangulo. Kining atong nasod karon, daghan mang nagsigig ingon nga murag golden era gid ni sa Philippines kay first time ni nga nagkasinabot ang North ug ang South. Unya ang nagtandem sa pangumpanya, duha sila, yung duha landslide, ang presidente ug ang vice presidente nya. Mga buutan kay ni sila, nagtan-aw gyud og unsay kalambuan sa nasod. Nindot man kayong paminawon, pero kun way Ginoo nga ilang sundon, wa ginay kapuslanan ang tanang paningkamot. Ambot unsa nang salmo, ha? Kibaw tingan ni Padre ani og kamo diha, Psalm 127 ba na niingon nga, "If the Lord does not build the house, in vain do its builders labor." Sabot mo? Sabi ni Isaiah, Kung ang Ginoo dili motabang sa pagtukod, way kapuslanan ang mga paghago sa mga magtutukod. Bisan pa kunog di na ta mangatog, bisan pa kunog kaadlawon pa ta mobangon kay magsugod og trabaho, basta way Ginoo, way kapuslanan. Ug mao na ang hitabo karon sa mga nasod nga nanag-away. Perting paningkamot nila build sa ilang mga infrastructures, karon gipangguba na sa mga bombs and missiles nga nanugpa didto. Luoy kaayo. Mao sa ni ang hitabo sa mga pamilya nga porting paningkamot abroad, paningkamot, ang resulta naguba ra diay, broken families. Mao sa ni ang paningkamot sa among mga pari, alam misa gyud, dupa-dupa gyud, ang resulta diay na nag-away ra tungod sa kolekta. Diya sa atong unang pagbasa, giingnan ng hari, "Mahal nga hari, ang tanang kwarta sa templo gidta." Ana, may nga hari kay walang sad manumbaling kay usahay og kanina gani mo'y awayan ang kwarta, way giila ni oy. Pari, obispo, Santo Papa, basta kwarta na nga isyo. Wa giila ana, manag-away kita. Mao na ang Ginoo niingon, "Ayaw mog alagad og duha ka agalon, dili pwede ninyo dunganon og alagad ang Ginoo og ang kwarta." Na ako sa akong pagkapari, tabangi ko ninyo nga di ko mahigugmas kwarta ha. Mao na hug gyud mo sa kolekta. Hug gyud sa kolekta kay kung di mo mohug sa kolekta, magpangita kog kwarta. May nang daghan ang kwarta kay inighatag nato diri sa atong mga projects, igamit nato na adayon. So di na ko magpangita kay magpangita nako, basig di na ko kaampo. No. Oh, daghan na gyud hug sa kolekta. Nya pamalit sad mog slots. Mao na ako nagpasalamat ko karon man ang katapusan akong giingon nga i-dedicate ang inyong mga gugmas Ginoo sa inyong kalipay nga napari ko, palit mog tagsa ka slot. Karon ni siyang panahon na. Karong adlaw katapusan natong akong ikwenta ang pag inyong mga gasa nako isip inyong pari pinaagi og slot. Gahapon ang atong halin sa atong DOPS niabot og 227 slots. Oh, pakpak. Salamat kaayo. Naa na tay 8,709 slots. Nya akong gikwenta-kwenta, mga 1,853 ang ani nga mga slots ang inyong gidedicate para sa akong anibersaryo. Pwede pa mo makahatag karong adlaw nya og mopunit pud mo sa challenge nga 18 slots. Ako nakapalit sad ko og ilang tinapalit na ako? 5, 10, 20. 20 ka slots akong napalit. Oh, di ba? Kanindot ana. Di ko palkansin. May ningon ako, "Pader, apil ko mga napo naman tingali na sila kapin ang ni-apil sa 18 slot challenge." Naay ni apil ana, naa say tag 20 ilang gihatag, naay 30 kay apil lagi sila sa 18 slots challenge. Mga napo na kapin. Ako kapil sa ko, 20 sa dang ako. Ako ning gibuhat aron mahigugma ko sa simbahan, dili sa kolekta diha sa simbahan. Mahigugma ko sa katawhan, dili sa dungog nga akong maangkon dinhi sa simbahan. Hinaot unta nga inyo kong tabangan og ampo niini. Mao na karong adlaw ang akong selebrasyon, lugaw. Lugaw pa more. Mao na ako rong kanon lugaw. Salamat sa mga sponsors sa lugaw, atong pakpakan. Ang ato rong tanang kapilya dinhi, mga 26 ka chapel, 36 or 35 ka chapels, mag lugaw feeding karon sila sa mga parokyano nato. So salamat sa mga chapel leaders nga ni-commit niini. Atong gitagaan sila budget aron sila maoy muluto didto og mopakaon in behalf sa akong kaugalingon nga gusto unta ko ako'y mopakaon. Ay human aning misa karon ay mo panglakaw kay naa tay lugaw. Nya ug mobalik mo karong udto kay mo celebrate naman sa karong udto, lugaw. Ikahapon, lugaw. Ikagabi, gipanugnaw na ka. Sige, lugaw aron gamay ra gasto, aron ang mahibilin nga mga kolekta o inyo mga donations atong gamiton sa atong parokya, labi na sa pagtukod ining atong mga infrastructures dinhi, kumbinto, kana dihang uban pang naa diha sa gawas nga mga structures. Mao ni ang makalipay sa Ginoo, mao sad ni ang makalipay sa katawhan, makalipay natong tanan. So hinaut unta inyo ming iampo nga akong mga kauban nga magmadasigon mi kanunay nya. Kung duna sad mi mga problema, hinaut unta nga inyo sad ming iampo nga dili mi madala og dili mi makasupak sa pulong sa Ginoo tungod lang sa kabugat sa problema. Manindog ta. Mga igsuon, nagkatigom kita dinhi aron pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Busa pangayoon nato sa Ginoo ang atong mga grasyang gikinahanglan ug moingon kita, "Ginoo, kaluy-i kami." Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanan naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, tabangan unta sila sa pagkamatinumanon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga kanasuran nga makaangkon unta sila sa kalinaw ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga kaigsuonan natong nag-antos sa kamingaw ug sa sakit, nga ato silang alimahan pinaagi sa atong gugma, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom niining Eukaristiya, nga madangat unta nato ang kalinaw nga gibilin ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod sa 26, 2022, nga unta mahimong malampuson, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Camomot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong mga igsuong mihalin na, nga ila nang matagamtaman ang bangkiting walay katapusan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Makagagahom ug mahigugmaong Dios nga nagpili kanamo nga imong mga alagad isip pari, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa among labawng pari, si Kristo nga among Ginoo. Amen.